Lucas Kapitulo 21. Og giyahat niya ang iyang mga mata, og hingkit-an niya ang mga dato, nga nagahulog sa ilang mga halad sa sudlanan sa salapi. Og hingkit-an usab niya ang usa ka kabus, nga babayeng balo, nga nagahulog didto, og duha ka diyot. Og siya miingon, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga kining kabus nga babayeng balo, nagahulog og labaw kay kanilang tanan. Kay kini silang tanan na naghulog sa kapin sa ilang kaadunahan sa mga halad sa Dios. Apan kini siya sa iyang kakabus nagahulog sa tibuok niyang panginabuhi. Og sa na naghisgot ang uban na hatungod sa templo nga nadayan-dayanan sa mga maanindot nga mga bato og sa mga butang nga hinalad sa Dios. Siya miingon, mahitungod ni ining mga butanga nga ginatan-aw ninyo. Moabot ang mga adlaw nga walay mahibilin dinhi nga bato sa ibabaw sa usa ka bato nga dili pagatumpagon. Og sila na nagpangutana kaniya nga nagaingon, magtutudlo, anos aman di ay kining mga butanga mahitabo, og unsa man ang ilhanan kung magakahitabo na kining mga butanga. Og siya miingon, magmatngon kamo nga dili kamo pagpasalaagon, kay daghan ang moanhi sa akong ngalan sa pag-ingon, ako mao si Kristo, og ang panahon haduol na. Dili kamo magsunod kanila, og kung makadungog kamo mahatungod sa mga gubat og mga kagubot, ayaw kamo kalisang, kay kinahanglan kining mga butanga mahitabo pag-una. Apan dili moabot gilayon ang katapusan. Unya siya miingon kanila, ang nasod motindog batok sa nasod, og ang gingharian batok sa gingharian, og moabot ang makusog nga mga linog, og sa nagkalain-laing mga dapit, mga gutom og mga kamatay, og may mga makalilisang talan-awon, og mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa kining mga butanga, kamo pagadakpon nila, og pagalutoson kamo nga igatugyan sa mga sinagoga og sa mga bilangguan, og pagadadon kamo sa atubangan sa mga hari og sa mga gobernador tungod sa akong ngalan, og kini magapulos kaninyo. Ingon nga usa ka pagpamatuod, busa, ibutang ninyo kini sa inyong mga kasing-kasing sa dili pagpalandong una, kung unsa ang inyong igatubag, kay ako magahatag kaninyo og baba og kaalam, nga ang tanan ninyong mga kaaway dili arang makasukol bisan makatubag. Apan igatugyan kamo sa inyo gayud nga mga ginikanan, og mga igsuon, og mga kaubanan, og mga abyan, og igapapatay nila ang uban kaninyo, og pagadumtan kamo sa tanang mga tawo tungod sa akong ngalan, og walay usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Sa inyong pagpailob, mabatunan ninyo ang inyong mga kalag. Apan kung makita ninyo ang Jerusalem nga malikusan sa mga kasundaluhan, masabot ninyo nga haduol na ang iyang pagkalaglag. Unya pasagdi nga ang mga atua sa Judea, mga lagyo ngadto sa mga bukid, og pasagdi nga ang mga atua sa mga kinataliwad-an niya manggula, og ang mga atua sa kapatagan ayaw tuguti nga manulod didto. Kay kini mga adlaw sa pagpanimalos, aron ang tanang mga butang nga nahasulat, mga tuman, alaot sila nga magamabdos, og sila nga magapasuso ni adtong mga adlawa, kay moabot ang dakong kagul-anan sa ibabaw sa yuta, og ang kaligotgot ni ining katawhan, og sila mga hulog sa sulab sa hinagiban, og sila pagadadon nga mga bihag ngadto sa tanang mga nasod, og ang Jerusalem pagatamakan sa mga hintel, hangtod nga matuman ang mga panahon sa mga hintel, og aduna unyay mga ilhanan sa adlaw, og sa bulan, og sa mga bituon, og sa ibabaw sa yuta, kagul-anan sa mga nasod, og kalibog, tungod sa dinaguok sa dagat, og sa mga balod. Mga tawo mga luya tungod sa kahadlok, og tungod sa pagpaabot sa mga butang nga magakahitabo sa kalibutan. Kay ang mga kagamhanan sa mga langit pagauyogon, og unya makita nila ang anak sa tawo nga moanhi sa usa ka panganod nga adunay dakong gahom og himaya. Apan kung kining mga butanga
musugod na sa pagkahitabo, humangad kamo, og ituboy ang inyong mga ulo. Kay ang inyong kaluwasan nagakahaduol na, og siya nagsulti kanila sa usa ka sambingay. Tan-awa ninyo ang higera, og ang tanang mga kahoy. Kung sila mosalingsing na, makita ninyo og mahibaluan ninyo sa inyong kaugalingon nga haduol na ang tinghulaw. Ingon man usab kamo, kung inyong makita nga nagakahatabo kining mga butanga, hibaluin ninyo nga haduol na ang gingharian sa Dios. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga dili moagi kini nga kaliwatan, hangtod nga ang tanang mga butang mahitabo. Ang langit ug ang yuta mahanaw, apan ang akong mga pulong dili mahanaw. Apan magmatngon kamo sa inyong kaugalingon, tingali ang inyong mga kasing-kasing, matugob sa kaulit og kahubog, og sa mga pag-atiman niini nga kinabuhi, og kadtong adlaw moabot kaninyo sa hinanali, ingon sa usa ka litag. Kay sa ingon niini, moabot kini sa tanan nga nagapuyo sa ibabaw sa tibuok nga yuta, apan managtukaw kamo sa tanang panahon, nga magapangamuyo. Aron modaog kamo sa paglikay niining tanang mga butang nga mahitabo, og sa pagtindog sa atubangan sa anak sa tawo, og sa matag adlaw nagapanudlo siya sa templo, og sa matag gabii mugula siya, og nagapahulay sa bukid nga ginganlan Olivo, og ang tanang katawhan midugok kaniya sa templo sayo sa kabuntagon aron sa pagpatalinghog kaniya.